Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Makalagot pa ba yan? Sobra ka gastador. Puro mahadlo ka, mautag palito nun. Oh, balik ko na ko si Melody. Hinahinay siyang may abli siyang kinabuhi. Dili na ako. Wa na siya inahan. Uga siya makaila siyang amahan. Mao di tingali may patol siya ni daddy. Nangita siya ko sa ka-father image. Oh, tingali tingali siya sa makadautan sa mga nahuna ni mami niya. Kasi kung tanaw, buutan siya kitsura. Unsa ba ni ako gipanulti karon? Buutan? May buutan ba sa maniya nga usa ka kabit? Usa ka homewrecker? Ang mga babae nga sa maniya, ang ilang dauban, batuon, sama sa unang panahon. Kalagot! Nakaako siya sa pagsulti og sama ni ato nako. How could he? May gisaligan na siya. May lain na siyang babae. Shit! Shit! No way! No! Wala ay babae nga makapahimos ka ni mo, Eric. Ako ka lang. Animal ka, Eric. Maka-wrinkles ko dili oras ni mo. Inhale. Exhale. I have to relax. Hugma sa sunod kong tawag niya. We will be okay. It's always like this. Mag-away mi pero ini kataod-taod magkauli rasap ni. So there's nothing to worry about. So calm down, Jenny. Everything will be okay. Okay? Oh, may nang lay kagaon. Busog na ko. Okay. Mel, ay mo ba gikan din ubanan ko nimo? Please. Di ko gusto mo pa uli sa'yo pa kayo. Kunya, nag-inusaran ko sa bahay. Eric, sorry. Pero, baliparan tagid ka. Kung di ka pa gusto mo pa uli, ganun di ka man mahapit sa simbahan. Adlaw ron nimo, di ba? Busa simba. Og ini ka human, panakot. Pasalamat sa laing tuig nga gihatag sa Ginoo nimo. Dili ba masindot kung may kauban kung usa kay galas pagsimba? Kinahanglan ako mo pa uli. Ano gun? Pero sige, mapaulit mo ka. Eto lang di ka. Unsa? Ayaw, dili mahimo. Kay may masuko. Ang imong uyab. Loyal sab ka, no? Di ko gusto mahiubos siya. Ay, kadiyot. Hello, mahal. Nauli ka na ba? Nakasakay ka na dayon? Wa pa. Napakusaw sa ka-restaurant, nining mall. May gikakita kong usa ka higala. Nangimbitar na ko og kaon. Pero humanami, mapauli na ko karon. Ikaw, ayaw pagpagutom ha? Ay, gabala ka. Take your time. Enjoy lang. Okay? Salamat, mahal. Sige, bye. Bye. Ang imong uyab? Mm. Iyon ka na nag-honest? Nga misulti ka gid niya kung hain ka? Sa usa ka relasyon, mahinungdanon ang kamitindud-anon ninyo sa usag-usa. Really? Gipabilib ko ni mo, Melody. Aha. Swerte mo lalaki. May mo ko ba siya ang kaila? Ha? I mean, amigo naman ta, di ba? May mo ko bang mailhan ang imong hinigugma?
usab ug ikauban ko siya. Ipaili ko sa nimo, Eric. Salamat tayo sa pagkaon. Pero pasilo ang kinahanglan na kumubiya. Hatod ka. Isang kutob lang sa sakinan. Ayun na. Salamat. Usbon ko, happy birthday. Salamat. Hantod sa sunod na barangkita, Melody. Mas misamot pa noong naintriga ko sa imong kinabuhi, Melody. 19, 20. Ay, sa akong pangidaron, kaya pa kaayo na ko ang setup. Like good kung maanad ka nga mag-ehersisyo. Kung wa ko pagkahaamping akong lawas, tingali karon sama na ko katambok sa uban ko mga kaila. Mga matruna kaagporma. Bilbil ka ang tanawon. Muuyog na ang bilbil kung masayaw. Pero ako niya, nagpabilin ang kanindot sa kong lawas. Pero shit, ang animal nga Armando. Nakahimo paghapon pagpangabi. Ha! Lami lang ka ng babae ni mo karon kay mas batanon o bag-o pa mo. Pero kung managsama pamig pangidaron ni anang papayhana, I'm sure dili ka na makalupig na ako. Mapadahin ko sa akong pag-workout. Excuse me, ma'am. Yes? Sorry ha. Bago ko nga instructor din sa gym. Dinhi kuha og kusog sa imong tiyan, ma'am. Og dili sa liog. To avoid neck injury. Sige. I-assist ka, ma'am, ha? Sige. 1. Kana. Mas musamot kanindot ang imong lawas ni ana. Mas mo-define ang imong abs. Musamot kag ka-sexy. Oh, thank you. Unsa gani pangani mo? Joel, ma'am. Oh, Joel. You can call me Agatha. Hi. Kalaay, gini magpundo og bayo eh. May tagna pa ko'y TV, aron ko malingaw. Kaya kapoy sad niya, katugod sa iyo eh. Weh, nangatol gini akong pada. Tan-aon ko gani akong pitaka, bi. May sobra pa magkos gihatag ni Melody na ako. Tan-aon akong igo pa batong ipuhunan. Makadaog pa di ay ko pilay pad. Usa pa sab, hapit naman sa dang adlaw ang hatagan sa kong sustintong Melody. Giswerte gad ko ani akong pagkumangkon na. Og napiksan ko. Pero angay lang sad eh. Aron makabayad-bayad sa siyang dakong utang nako. Derang akong pitakang akong gitaguan si Lams karton. Ahay, giahak. Pagkadanghag kamuta, nabuhian pa man yun. Moryug sa kabug at sa sod. Kadagan ba nagpapil-papil niya kung pitaka, eh. Mga resibo, unsa man eh. Calling card man eh. Kang kinsa man eh ha. Hindi gani ko ini. Ay sus, na hinumdum na ko. Ang calling card ning gitunol sa hapit makaligis ni Melody sa una. Saon ko man eh. Labay ko na ni. Huwag man ni gamit. Hipos-hipos ko ining wara man sa gihapon may pakasapi ni Engineer Armando Bautista. Ilabay ko na ni uban ni mo papel-papel. Time para good. Engineer Armando Bautista. Armando Bautista. Anibal, Bautista lagi kito. Kano ba man dahil kong kahinumdum inis pagtonol ni Melody na ako inis una? Kabugo kita na ko. Nga nawa mas kong una-una. Tungod ba lang ka kay pila na katuig na kalabay o gilubong ko na ning tawhanas kalimot tungod siyang gibuhat sa ko'y soon. Anibal ka.
Human sa pila ka tuig ipahinumduman yung ko ni mo engineer. Engineer na de ka Armando Bautista. Karon ka, paninglan ta kasi mong pag-abandonar sa ko igsuon ug sa akong pagbuhi sa imong anak nga si Melody. Engineer Armando Bautista. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!